Mayong hapon mga binatay o minahakong matalog nun. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalog. Eco Live diri sa Municipality of Matalog. Niya hangyo lang nako inyong Matalog nun. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Paculio o mga kauban. Nga naman ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan o mga programa nga gihimo sa atong lungsod aron mas mo daghan patang mahimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalog. Ato gayon lang suportahan kanunay ngayon, bukas at magpakailanman. Okay? September 14, 2021. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalog. Eco Live diri sa Municipality of Matalog. Di kalidad ng serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalog. Okay guys, mga itong buhaton. Magtinabang nga guys para daghan tang mahimo sa atong lungsod. Okay. Balikon ko sa tanang ako naghangyo sa tanang taga Matalog. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by to our beloved Mayor Eric S. Paculio ug mga kauban. Ato gayo silang suportahan kanunay para magpadayon ang mga programa nga gihimo kini alang sa katawhan sa lungsod sa Matalog. Okay. Once again, thank you and welcome to my channel. Welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalog. Eco Live diri sa Municipality of Matalog. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalog na.